33 anyos nga Inahan sa Olango Island, Lapu-Lapu City, sikop atol sa entrapment operation. Human gikatahong gibugaw niini online ang hulagway sa mga pribadong parte sa lawas sa iyang duha ka mga anak babaye. Pasado alauna kagahapon sa hapon dihang gilusad sa mga sakop sa Women and Children Protection Center o WCPC, Lapu-Lapu City Prosecutor's Office, Lapu-Lapu City Police ug DSWD ang operasyon sa bakery diin nagtrabaho ang Inahan ug naabtan sa mga otoridad ang pagkuha og hulagway sa Inahan sa pribadong parte sa lawas sa iyang 15 anyos nga anak. Bit-bit usab nila ang cyber warrant. Sukad pa niadtong Oktubre 2024 na monitor sa mga otoridad ang pagbugaw sa Inahan sa iyang 13 anyos ug 15 anyos nga mga anak babae sa cyberspace sa kantidad nga 2,000 pesos. Sa pakaron ana sa kustudiya sa DSWD ang mga minor de edad nga mga biktima, samtang ang ilang inahan gidana sa WCPC. Kalapasan sa Section 4A sa Republic Act 11862 kung anti-trafficking in persons ang isangat nga kaso batok sa Inahan. Actually, ang search warrant sa cyber nila nga kaso, sa kanang cyber nga ilang address is dito sa balay. Pero sa katong actual, prior nila gi-implement ang SW, i-chat pa daan, i-try na to, kagat barong adlaw. Daan na tanan, ang piskal, na tanan ang limit. Sige, ma-locate man nila tungkol sa cyber ba? Cyber ko, naadin na ang lugar. Meaning, dili ta mahamag dito sa balay, kaya man dito, naman dito sa bikiri. After that, balin sila sa balay kay gikuha to tanan ang kuan sa search warrant, cyber warrant ug say angay makuha dito.